guys, simrang hilin eh. Muli di progali siya pagi sa on sa luway. Kaya nabigyan ako sa para hanupon. Ang karito hanupon kay Deudora kay kawas sa baylihan. Hanupon batuan kaya naman ang subo. Bastasok. Bukas dahil subo. Karadyo ko muli ko kaya ito kumagi sa mukol kaya dyan ko sa mukol batuan jadi luway lubo mas taas-tasok para sa nadami kadami ng biktima ito sa lubog hanupol lagi hanupol ang tira sa 25 ani ang biktima kaya dalis lubo Waritalis Mister pagkakulang siya siya na siya na 205 siguro para sa tuba-tuba 50 tulay ano mo na dito tulay sa luway balik ko na skuan luway bawa sa to Oy. Mantap lagi dan isto ba yung halis lubog kay mo na kinugudi may interest nga bato-bato na sa akin tapos wikas mo naman na tuwan din ang talis mo lagi kung nagalik dito bada manok
A few moments later. Maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Kaya di fokus kuan, ano po ko karon sa ahong tamnanan. Kaya sinaging adlaw, dito ko sa tagbilaran, pag kalag-kalag sa tagbilaran ko, dito ko uban ko sa mga igagaw. Pues kasi na sa San Isidro, manang nadapokus bay karon, balik na puntas normal sa ang paglilis ang mga tanom kay din siya naglangit natingado ko sa Alicia kay way uwan-uwan. Yes, gahapon ang adlaw sa sagdaran kada palisman alas 11 pa sugod na mag-uwan, bunak-bunak na mag-uwan dito. Daniwa may uwan siga maglangit. Dari pag-abot nas bay, subo pulandungon, ikot ako nakasud sa portahan. Yung message nga igagaw. Namatay ko nagamang ijaan nasudlon. Namatay gamang ijaan nga asawa sa ahang yuyo, nga katong yuyo nga mayang yuyo sa gamay pa ko. Kondolin sa pamilya Florencia ang may panaw Florencia Ayuban. Berdaso na kay asawa na sang yuyo lagi, subo palandongon niya. Last naman kita to niaging Sabado pag-admit ko sa among binaji, dito nakita may ngadto ko dito sa isang room sa Don Emilio. Pero sa ako sa ma-admit, nakita gyapon mo dito sudlon tong buwan September. Pero di na to siya magpa-picture, nagpicture-picture mis among dyan ra tong time siya dili lagi mo apil. Kaya di ko sa ganahan daw wala pa napugsa. Muna ron subo palandungon, taliwa na dai siya. Padong mas dang padulngan padayon naman niya magmulinawang paglakaw sa imong pagpanaw kay kitang tanan at tumasidta sang subo palandungon kay jang anak ko sa Canada di makauli, relax lang makadihata kay bago pa maputuning uli ja basin sa mga kuan. Siyempre, jangan nga nira din to just lajo karon. Relax laman diha. Kaya kitang tanan adto matatanan pa dong. Udong gyapon tang tanan adto atong dungan depende sa atong sitwasyon sa dinhi patas kalibutan. Asa ta ato may imperno ba o asa talapit bitaw. Relax laman diha kay kitang tanan mudong gyapon ta bisag di man ta mag-uban. Basta anakay puntay iandam para nato. Kondolins laman diya nilandong tanan pamilya. Kaya kung makalakaw ko, pila ka adlaw, adjang alilian ng mga tanom, kay das ni agi naghambok man ko sa ahang mani, dapat ko gunahan gamay na Sa bilay pa man ko maguna pa ko mudon maguna sakit paghampi ka sa baga pod kay mo lagi dito ko sa Isidro dapat ko gamay ang gimaniho dito Minta ko bingas pa ba ulit relax ako ko karon di pwede mag-relax kay giatdan pa ko saging hinog sa igagaw sa hangbana nangalata na sakto po to dumugon o nang hinay ginod na po kuron mangita magpakog dahon maghawb ko mong di ako dali sagingan. Hindi ko makadawit ito nangka kay na basta tayo dito na may dang bisita always mo na sila nang sige maritis dali ngag kay bawa na ba dyan mong di ko kay bawa mo edit manilaylo ko nagpasa ko og dahon labong sigag langit basta hindi pwede para gapon nga ninapod kauwan ano sa magpasa ko dahon ron nangita ko sa ahang tukon down din ang tekan ni sandig ko dahon andam ko kuan tekan kay magdinumuga na pug ko kay sayang putong saging ang gagaw nangalata na daram tatos adaw sa padung sa kalag-kalag wala man nagkasinabot po alam man nagbasa sang ni seeds kasi sa pud busy pud parehami manang karon na ito naman ihatod
Ani ada mo ganda. Kapit na mga lata. Ani ada mo gandon. Ano po? Tingala din yung maghawb. Marang nakatubang sa impyerno. Ang kainit. Pero agwanta kay mga ni pangita. Ha? Ingani mo maghawb mo. Balihan ka hindi makabuling ng likod mo. Managkat ng sa ibabaw mo ni kung ang dapatan sa kuan. Tapuhan pa mangyapon na. Huwag na lang di nga na ka. Hindi ag maghawb mo lang di ko gusto. Nila maghawb nga makabuling-buling. Hindi din ang hinawban. Hamimis paghapon ko mga bingana di na di pa kuan sa buling ko ang ipakuan sa kadyo kagwan talipos kainit. Kasi di ka mamuhabog dahon di ara sundugan yung hinawaban bali ni pagkahawb kay hindi makabuling ng kuan sa pagmatapuhan buling manog mo sa isagid mo buling isagid mo kadyo mga ipabaw din mo siga dabag kadyo init sa ng impyerno.